Ay, ikaw ni ma'am? Ma'am, taga kuan ba? Taga Davao mi? Di ba sa una si Alvin sa Davao man nagtrabaho, no? Sa Davao Water District. Kay kuan manggod, kami manggod to nagadawat og ATM na prinda gani sa Davao to sa Water District. Mga sobra 2 years na manggod yang ATM ba na prinda sa amo. Wala na niya. Wala na may kontak sa iya ha. Wala man sa kaprinda sa ATM, ma'am. Nasa mo ma'am yang ATM. Og ang kuan nagikolateral niya sa amo ang yang ATM og ang iyang bike na green. Pareho man gani ang bike mo. Naa siya green nga ano ma'am bike. Basta na siya bike nga gikolateral sa amo. Dalaga ni namo karon kay amo ang i-ano. Ibalik dire og ang ATM niya kay kwaon na mo ang kuan. Ang iya mo kung giprinda sa una 5,000 lang. Karon kay sobra 2 years naman nahimo siya 25,000 apil ang interest. Nya kay kailangan mo gid namo gud ano ma'am maunang nakaano mid. Bilang siya ma'am. Dili na kay namo siya makontak. Nya kay ang kuan pormahan mo ganyang mga papeles ma'am kay ikaw mo gud nakabutang dito. O sa co-maker niya. Kinsa man si Rosana Albaera. Ikaw ni. Oh, pakita na mo sa imuha ma'am iyang gipang pirmahan. Unya pati ang bike niya ibalik namo kay kailangan namo ang kwarta. Kay gina-audit naman gud sa office, dili na siya pwede naglaps naman gud ba 2 years na gud sobra. Nya wala na may kontak sa iya ha kay naka-block naman gud ni sa Facebook. Pati ang number niya lahi naman siguro. Naatay pang ano ma'am, pang lukat dira. Kay gikan pa mi sa Davao ba dili mi niagi sa Kalinan. Sige ma'am, patapon ko na ma'am. Na kay ano, pambayad. Sige. Ay pakuha na mo ma'am. Kasi pwede mag ano, pwede mag-receive na mo tong ano, tong bike niya. Pa-receive na mo ang bike niya. Pakuha na mo dyan eh. Unya na lang nato kanon ma'am ang bayad. Dari ma'am. Dari ma'am. Biraha lang baliog mo. Na diha. Biraha na niya pataas. Happy birthday! Oh, natay kwarta. Joke lang ha, walay mayroon nun ha. Oh, dagag kwarta sir. Palo ka kung kinsa nagpadala? Gani, si Catherine siguro ma'am. Sige. Na sila mensahe para sa imo ha. To mama, happy birthday ma. Thank you sa tanan. Love kag pag-alaga nimo sa imong mga anak ug mga apo. Dako ang amo pasalamat sa inyoha ni Papa. Kay kabalo me, kung unsa kalisod ang inyuha nagian ni Papa para lang mapa-eskwela mi ninyo. Salamat kay naamo para sa inyuha mga apo ug kabalo ka kung unsa ka namo kamahal. Wish namo na maayong panglawas ninyo ni Papa. I love you ma. Love ka namong tanan. Surprise from Alvin all the way from Taiwan. Oh, ang imong anak. Mangayo Meg. Mensahe nimo para sa imong anak og kay Ma'am kuan pod Catherine nga mo'y nag-contact sa amo. Ma'am, di naman ko pa-istorya ma'am. Naka-istorya. Salamat. Nga naman nakulbaan. Wala ma'am. Nalipay lang. Oo, mixed emotion. Sige lang, okay ra. Unsa pa? Salamat lang gid ma'am. Oh, speechless. Oh, unsa ikasulti sa ingon sa imong mga anak nga salamat daw kaayo sa pag-alaga sa mga anak og apo. Natural yun na ma'am, malagaan yun. Lagi. O, pareha sa kanta ba o? Walang ilang matitiis ang mga anak, no? Sige, si Papa, dali, dali Papa. Sige ra, okay ra. Sir, mangayo, may mensahe nimo para kay ma'am. I-greet sa iyang ika-54, ma'am, no? 54th birthday. Happy birthday! Ay! Kana ba, dili na sugoon mo kiss no, automatic na dayon. Gani. Okay, oy. Okay ra na, oy. May gani na, sir, kay
Kanang di na suguon ba? Oo. Okay. So ang inyong mga anak ma'am nagkuan jud no, nag-effort jud para mapaabot sa imuha ang ilang love karon nga adlaw. Nag-ano man, may ganyan, nag-chat-chat man, may ganyan, anak si Catherine nga ma, bawi lang may sunod, anak siya. Ko, okay ra ko katoy, anak ko. Na sa handa nimo dira ma'am? Wala lang. Oh, dalan nagdagan kayong pagkaon no. Okay. Wala pa nag-ingon kay Alvin og hapon. Amin namin, magluto-luto gini. Sige, magkanta sa tag happy birthday para kumpleto ang birthday ni ma'am no. Kantahan si Lola, happy birthday. Ay, kata na, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, birthday wish. Yehey! Happy birthday! Napay mga anak dira ma'am, mag-greet. Ikaw ma'am. Ora. Sumalangin si Catherine. Okay. Ikaw, Napaw. Ay, lagyo di ay no. Okay. Pero katong sa Napaw, kuha, nagtrabaho lang to. Dalaga pa to. Okay. Nya ma'am, nalipay ta karon wala. Nalipay, ma'am, sobra. Sobra. Wala ko kasama sa kong gibat. Mixed emotion, no? Okay, sige. Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Gikan pa jud Miss Kidapawan, no? Naabot jud mi dire para makita ka namo karon. Og ma-celebrate nato ang imong birthday. 54th birthday, pero murarag 53 ba? Murarag 53. Okay. Happy birthday. More birthday pa og kanang maayong panglawas lang yun permi, no? Okay. Asang mga apo? Wala sila anak. Wala sila anak. Asang anak nila? Anak ni Alvin. Alvin. Oh. Abi galing ako mag-upan tong dito sa kuan, si Ryan. Dili ta mga kabayan. Anak ni Kat. Oo. Okay. Giilad lang Oo. ko mo. Okay. Happy birthday, ma'am. Sige. Palakpakan na to. Yan. Happy birthday.